Pamingaw ko ba sa itong pagpanuroy ron, Telma? Uy, dong. Sa tanahin kayo nga ikauban ko ikaw, kalipay ko ka na. Ako sa day. Grabe ang bation ko nga kalipay. Unya, unsa man? Mamaori na ta, ha? Ikaw, Kuwet. Agad ako ni mo. Dugay na bayat tangawa magkaana-ana. Sige, muhapit ako motel. Mag-ana-ana ta. Sa dili ko ka mamauli. Luya ha, kunimog na ngin uli. Telma pa eh. Oh, Giluya ko niya dito sa motel. Bida. Sana all. Sa tanaw na ko anang uya mo, no? Pastilan. Hili ka nag-ana-ana da. Mainan man dyan sa ngipon. Lihang kaig mga ngipon. Say lihang ba? Oy. Tuni, mura makagniranti. Oy. Say lihang. Kada kong ngipon nga wa magkasikit. Basta babae gani nga lihang og ngipon, bigaon kay na do. Ha? Oo. Unya ikaw, ganahan masab ka. Kay bugdo man sa siya kubos. Oy. Nga nang nahibaw man ka nga bugdo ang iyaha pa? Be? Mailan mo ko siyang naagtang dong. Dako Dong. og dangas kaig agtang. Basta babae gani nga dako unya dangas og agtang ay bugdo gina kubos dong. Ano na pa? Oh. Tag-add ko na pa na. Oh, da. Tanawa. Gusto kagad pa. Karaan na ko Bugdo ta. kay ubos Telma oy. Usa gyud na sa hinungdan nga Unda. patay kay kuniya pa. Kay bugdo og ubos. Unsa bay? Mo na bay. Muli ko sa amo sa probinsya karong Sabado. Ikaw, di ka makuyo na ko. Libre sa kunog mga 4 adlaw gud. Kuyog ta ba? Lingaw kita dito. Kay nagsingabot na mga pista dito. Sige. Mananghid ko sa akong uyab. Kuyo nimo, Bay Carlos. Okay. Kumbate. Lingaw kita dito kay daghan kang gwapa dito. Ay, bahala lang mga gwapa diha oy. Dili na ako mahimong ilisda lang akong uyab. Kay mahal kay na Telma, Bay Carlos. Dooy, kanasama po ka mabalik din sa ato, dong. Tulor ako kaadlaw dito, day. Pero upat kaadlaw nga akong pag-leave sa trabaho. Kana ra bang probinsya, daghang gwapa. Basig makakita ka dito glain. Maghikog, manggit ko ba? Sa mga day, oy. Day, ikaw ang tanan para nako. Mahal ta kay ka. Magaling kang kupal Nagtigom na ko ka. ang kwarta para sa umaabot atong kasal. Hasta sap ko dong, nagtikong sap ko. Kay gusto sap ko nga inikuman sa atong kasal. Maglain dayon taok puyo. Sana all. Ikaw good. Mas maayo man sad nga hasta pug ka, mutabang pug tigom. Gusto mo unto day ho. Ugma na mi mulagra si Bay Carlos na to sa ilang probinsya. Kining dong, mahal ka man ka ugma. Mga tas at tas kwarto na. Wamanos mamagpapa. Ako ramang usatin he. Tala na. Sige na dong. Magkamao day nga mo drive og sakyanan ng imong agaw, Bay Carlos, no? Oy. Makamao na siya bay. Mo nga siya ay akong gipa-drive sa usa ka sakyanan. Og ako, niya ako sakay nimo. Para doon na sa kay istorya ba. Pwede ra magunta kining akong sakyanan lay atong dadon. Masud ra man ta dinhi gud. Ako lang gida ako sakyanan bay. Kaya ba hindi makahunaw na kog uli ba? Di ba? Di ba? Baka makahunaw na kag pabilin dito. Pila ka adlaw. Doon na dayon ko'y kasakyan nga magamit kung wa ka na. Gusto sab. Murag. Kapangantawan ako nga mahubog ko dito sa inyong probinsya da. Oo. Mahubog juga dito bay. Unya, mahubog sa sa pagtanaw sa mga gwapa dito nga mga dalagita dito. Bangas ka. Ay, di nagyod kumuling kay paglain nga babae ba yoy? Di nagyod. Paano kung malaman mo naging kahapon ko? Bantay bitaw ha.
Unya kakita ka dito gwapa, unya maibog ka na. Pikatan na gyud ka. Promise, ginan ako di mo bay Carlos. Dili na gyud ko mulingi pa og laing babae. Si Tilmara ang tanan para nako. Si Tilmara bay, Carlos. Kauban day mo ni Carlos sa trabaho, dong. O manang, ako ala siyang gikuyugan para makasuri-suri po ko din sa inyo. Abi ni mo, dong. Pag-abot ninyo, kanang among silingang daga ba nga si Lorna, naibog na nimo. Ha? Ay, nato lang ba? Duha man to sila nga miduol namo ni Bay Carlos pag-abot namo. Ay katubang nakasayal og yelo, dong, mautoy Lorna. Oh, kato di ay siya. Agwapa ba ya siya nang o buutan sa akong tan-aw. Pero sayang nang kay may uyab na manggugod. Uy, ay lang pagsaba nga may uyab na ka. Karon pabaya na siya mibati og gusto sa usa ka lalaki, dong. O kung siyang imong maasawa, dili ka gyud magmahay kay ikabilin gyud nagbaying bataa. Pero nang usbon ko may uyab na manggugod. Ay lang nagigsaba ba nga may uyab na ka. Basta dili ka gyud magmahay, dong, kung siyang imong mauyab kay buutan kay naslor na. Nang bibang. Sugad! Pero may ko nakasaway og sayo ning biskuhan may Carlos. Okay. Tanawa may tanawa. Daghang yung mga gwapa din, bay. Unya, pagpili ang nalanduha, ano? Kung kinsa nyo ipares mo ganang saya kung mag-sweet na. Sweet music na ba? Ha? Okay? Si Lorna hunda to bay, pero man siya din eh. Uy, di man na bulis ko ng babayahan na, bay. Butan magay na. Na pirmi sa bay. Oh, baday, Bay Carlos. Oh. Uy, hindi na nahilig og suroy babayhana. Oh, gisugotan na ka, Tony, kay ang tinuoy. Sa una pa lang nako nga pagkakita ni mo, no, gibati na dayon ko nga nahigugma ko nimo. Day Lorna, salamat. Gisugot. Daghang kay salamat day Lorna. Salamat sa kanang uyabid ka nako, ha. Og ikaw, Tony, ang tugyanan ko sa akong kaputli. Ikaw, kay mahal mata ka. Mahal kaayo ta ka. Lorna. Unsa, bay? Nagkauyab mo si Luna? Di ba mingon man ka nga di nakamulingi og laing babay? Ambot ba yoy? Nganong nahinayat mo kong panguyab niya? Ug irabay kang patuon sa ilaw kay siya ko nung usa sa ilaw. Na? Agoy. Doon na yung babae ron nga magkuto-kuto ang ubos kung maigo na si Muha, bay. Virgin ba man na si Lorna? Bay, hinaya lang doot, bay, ha? Sige, bay! Adto na ko! Oh, uy! Katawa lang, ha? Kuya, maglakaw, ha? Nagpangiyon man! Tony, limong kamot, asa pa dong, gikuot ni mo sa kuko. Lami anak ko, Oh, no! Pantinin mo. Oh, Tony. Oh. Oh, kalami, sugat ka rin ako. Kasuway nga kihagad ako ubos, kalami. Lami, Tony. Tony. Mapriso ka. Nahadlok ko. Hadlok ka ayo kay taas. Maugit na. Gentleman. Tatay pa sa... Ipila ta nito. Hinay-hinay, uy. Pasig mamatay ko, Di ba ko gusto mamatay, Tony? Agay! Agay! Hinay-hinay! Patay ko! Tony, agay, kasakit. Lamay, kasakit, ha? Human ako makuha ang pagka-virgin ni Lorna,
kalit kong nahigugma niya. Gibuwagan ko si Tilma nga akong uyab. Perting hilakay in taon sa una kong uyab nga nagbinutan sa among relasyon. Haskang luuyag yun ako niya eh. Mga mga kasama ang kaagi ni Tune, dinhining tulumanon. What's the style? Aska looyag yun style.